Naman na guys, oh. Hi guys, humanami og pangalot sa amo ang gabi. Nay saging guys. Mao ni siya ay abot sa akong garden. Garden sa bukid. Akong gigalot ang gabi guys kay sakto na sa pangidaron. Kalutono na gyud siya niya akong gibalhin og balik na kog tanom guys, oh. Pag unin ako karon gini siya na ako gitanom. Na guys. Bago ni siya na akong tanom guys, ang ako ni siyang gikalot niya akong gibalik og tanom ang mga saha. Kay aron sa sunod na po ko'y maharbis. Mo ni siya guys. Ako mga tanom nga saging. Oh. Piti na siyang kalabong. Nindot kay tan-aon guys. Malingaw na lang gyud kog ari sa bukid. Lingaw ko sa akong mga tanom. Tanaw-tanaw sa akong mga tanom. Mo ni siya kinabuhi ari ka sa bukid guys. Garden parang mabuhi ka. Kaya og maglingkod ka, gutom. Way sud imong tiyan, mas maigi ni nga magkugi ka kay og gutomon ka, pwede ra mangalot, makakaon na gyud ka. Nara gyud na sa tao. Kugihan ka, makakaon ka, tapulan ka, di gyud ka kakaon. Mo ni guys, piti na bunga ako saging guys, oh. Guys. So guys, tag-as lang kaya akong saging, eh. Libre ang dahon, magamit, magbudbud. Na. Wala problema sa dahon. Ako pa rin sa ikatag ang mga saha, kay piti na naghanang saha. Ay guys. Arita sa ubos guys. Abot pag yun diri guys. Ay guys. Padulong ta sa ubos guys. Arita sa ubos. Pag guys ay saging. Nindot ta kay tanawon. Pwede ng kalabong. Pwede bunga sa akong saging. Muna nga malingaw na lagi ko magtanaw sa akong mga tanong. Imbis kapoy ka, malingaw ka. Malingaw ka sa imong tanom, labi nagmamunga na. Mawagtang jud imong kakapoy. Guys. Saging, bagong tinanong nga saging. Bago na siyang tinanong guys. Ako'y avocado, na ay kuan. Kamuting kahoy na ako pa ning harbison ron kay murag dugay na kay ni. Magtanom na po ko og bag-o. Ano siya guys. Guys. Malaysia guys, arita sa ubos. Abot pa mi sa kakao. Avocado na ko do kapunuan. Na, kamuting kahoy guys. Oh, pa na human na mo og kalot. Puting kahia. Mao ni ako ani kaluton tanan kay ako ang tamnan og bag-o. Magbag-o na sad ko guys na mga saging. Arita sa ubos, nagpapisaging guys. Mao ni amo ang agi gahapon. Nangguna in taon mi, pwede yung pagkapilita. Kay sige ulan eh. Mahugani. Mahugani, nindot ta kay tan-awan. Linya. Kakao, namatay na ang kakao. Saging, wapag yun na human og guna. Guys. Mao ni among agi gahapon guys. Mahugani. Piting lapuka. Kay piting pilita. Sayota. Pasaging ang mga gabi. O ni. Kamuting kahoy na ko bagong tinanom. Dagko na sad. Kapag yun tao ni mga abono eh. Mga bono pag yun ko karon. Mga bono pa ko. Wapat yun ko kahuman o pangabono. Mga halot pa ko kamuti. Dagar pa akong tarbahoon. Amaw gani o. Hindot na kay tanaw no. Nalingaw na ko magtanaw. Lingaw na ka guys. Mga saging guys. Pitiragan ng bunga. Tulo ni kabulig. Nalunglitay ang bunga guys. Guys oh. Guys.
Ika na dito guys, mo gani naglinya. Linya. Ah. Kapayas na mo nga na. Payas guys. Wa gyud gutom basta magpogi lang gyud ka ako dragon fruit guys. Oh. Dugay na kay na kung dragon fruit, gisagol ni na kong tanong sa mga kamote, dugay kay nakatubo karon ako na ginisang gilain. Mao na piti na niya panaha. Gibuhatan gyud na ako siya og katayanan. Mao na ni siya guys. Umukatay na ni siya ato na ni siya sa paingon sa ibabaw. Na. Magtiniil ko guys kay lapo kayo. Pilit kayo bugat na kay kong sinilas. Ano guys oh. Na. Tuyok. Malingaw na ko magtanaw. Akong dragon fruit, piti ng saha. Tuyok. Ang magani. Tuyok guys, tuyok. Tuyok. Oh, nanaha na. Akong dragon fruit, paingon na ni sa taas. Ako gini siyang gibuhatan o katayanan guys. Kaya aron ato na ni siya paingon sa taas. Na guys. Kapay saging guys. Mahogani. Ang mahogani guys, maninot na kayo tanahon guys. Oh. Dagko na kayo mahogani guys. Oh, piti na bulak sa kuan, kapayas. Na guys. Ano siya? Mahogani. Piti na ninot na tanahon, dagko na kayo. Kani mao ni among agi gahapon. Napakoy kamot ning kahoy nga harbisonon. Ano yung mga agi gapon piti bilagan ng sagunahon eh. Mahogani. Nino kaya pinadakan nga mahogani guys. Straight kayo yang kuan guys. Wow. Iya, maon na siya guys. Mga daghan na kayo. Naglinya gid siya. Mawala jud imong kakapoy basta kakita jud ka sa imong mga tanom guys eh. Malingaw jud ko og garden. Nagdako gyud ko nga naagyud sa uma. Gi-training gyud mi sa among ginikanan guys. Wa jud ko nagmahay nga nawala among mga ginikanan kama jud mi sa trabaho. Pasalamat jud ko sa akong ginikanan nga gi-training gyud mi niya og trabaho. Pwede pa nagdaghan kalamunggay na ko guys. Kapag ko kalamunggay guys, nang ako nang gipulong kay nanalingsin na ako mga kamunggay. Guys. Adi na po tadi guys. Sa ubos guys. Nanana na po ni. Tanong ko og kuan. Manay akong gigunahan kay mangita na sa kung sa ako itanong. Guys. Ini akong nabuhi kitin tao nang akong mahuganing gibalhin guys. Nasa probinsya. Video. Ara na ay matanaw-tanaw. Ara. Mawagtang imong kakapoy, magtanaw ka sa video. Ito na guys. Ito na focus mo pa guys, mutilaw. Tiwas ako harvest ako ang kamuting kahoy. Okay. Ganang tunog ay. Guys. Bye-bye na guys. Bye-bye. Bye-bye guys. Bye-bye.